Giawhag sa lokal nga kagamhanan sa New Coralia, Davao del Norte ang kooperasyon sa katawhan kalabot sa ginapatumang General Curfew pumansa sa gunsong pagpamusil patay sa lungsod. Ania ang report ni John D. Esteban. Parayon ang panawagan sa LGU sa New Corelia sa Davao del Norte sa publiko nga mutuman sa General Curfew ug mo-kooperar sa gipatumang security measures alang sa kahapsay sa lungsod. Base sa gipagulang Executive Order No. 32, ang curfew magsugod alas 10 sa gabi hangtod alas 4 sa buntag sukad niadtong November 15. Ang pagpatuman niini nunot sa gunsog patay sa lungsod. Nagpatuman kitag general curfew sa tibuok lungsod og nag-install og mga checkpoints sa mga strategic locations. Ug hangyo lang jud namo ang inyong taas nga pagsabot og kooperasyon. Base sa report sa New Corelia Police, November 3, gipatay ang usa ka government employee sa barangay Misaoy. Pagka November 10, sa barangay Del Pilar na pod, nahitabo ang pagpatay sa usa ka lalaki. Gisundan kini November 12 sa susamang barangay, diin gipatay ang mag-live-in partner sulod mismo sa ilang parimalay. Dayon pagkaugma, November 13, patay ang usa ka lalaki sa barangay Poblasyon. Ang mga biktima, pulos gipamusil patay. Limitado ang impormasyon nga gihatag sa kapulisan sa maong mga kaso kay parayon pa daw ang ilahang investigasyon. Hinuon ang November 3 shooting incident na ilhan na ang suspect o gipasaka na ang kaso batok kaniya. Ang kapulisan sa New Corelia po is round the clock na po ang ilang gikandak na checkpoint and they have their 24 hours patrolling po. Naningkamot kita uban sa mga kapulisan, kasundaluhan ug uban pang puwersa sa panggamhanan nga masupil ang maong krimen ug mahatagan kinig kasulbaran sa daling panahon aron ang hustisya ug kaangayan mopatigbabaw sa atong katilingban. John D. Esteban, 1 Mindanao.